Tulo. 13 kakuan ba? Yutot ba? Oy, Staryo. Sakto lagi ko. Imo dyan yung babay. Oh, babay ka niya. Kuha. Okay. Baydor kay kang dako. Si babay duroy, di na ako babay oy niya. Ano pa makakinasakpan natin ka, nasakpan natin ka. Sakpan natin ka. Saan Dili ikaw ba? man ko niya babay. Kung saan ka, babay man ka. Nagstorya ra gani me. Ay, di na may relasyon. Ala ay Sakto ba nila? Ikaw na asawa. Siya kay kuhan ka lang. Single, oh. Yung nagtabi mo. Oh, na relasyon dayon nagtabi ra. Na, kay kamo mga lalaki, kung kay may kay mo mangilad oy. Lo. Nasod. Kuya ni nila ay tumaw na si tanaw kanang Ay nasipang. tanaw ba ng mga teleserya. Ay, dili ko babay niya. Mao gyud si. Unsa day ka? Di ka babae, bayad day ka? Kana ikaw ang pagkasilusa Kapuyan ba ninyo. butang. Ari na ko brad. Uy, kapuyan ni mo. Uy, apil-apil ka na inyong kalaki. Kana imong kasilusa ba Sa butang. likod dako taglawas. Ibutang na sa lugar. Tara kay tinuod man nga babae tin mo. Ha? Ano na pa makakinsakpan na tamo ha? Sweet pa kay mo sige bubog katawa. Los, di masaya. Aso sweet ana si kataw-katawa. Ang sweet ka na magdikit gakos-gakos. Kana nga na sa sweet na na. No, diwata okay. Kapuya be ane ay. Hindi jud magamit si mundag ko again. Magsige kag pangitag babay. Isig Okay, wapa okay. na kag asawa. Isig sexy na Okay. imong asawa. Mangita man jud kagaen. Wala dili lagi to nako babay na unsa man to ka mangulit ta kapuya nang pagkasilusa nimo Sa ay. mata mi nga bahag. Kapuya ay nagstorya rami amigar to nako. Kay gusto siya irito sa kong barkada. Ay, Yan na ba? ay nagpalusot ikaw mo jud mga lalaki sinasakpan mo. Ngitag pa jud mo ikarason. Kapuya be ane ito na ay. Among mga babay permi lang sakto. Duha ra ka klase ng babay sa kalibutan. Sakto permi og permi sakto. Kana ay mangulit ta dali. Sakto jud ko sinasakpan man tika. Una dito. Uy bahala ka na ay. Imo jud to babay sa Agay. Iman ka. Nang babae ka. Iman ka. Ano sa Puti bayduran mo, ha? kapuya? Natugo oy kapuya niniya oy unsa naman ta unsa naman tay Babae problema? ka, nasakpan na dyan ka sa Rio. Nag-lips to lips mo sa Rio. Bagka kay mo mga naong. Sa na lips to lips ay nayabag naman kay nang atog ta ay. Kita kay mismo sa akong duha ka mata, ha? Kita kay na ako. Kisa ako tayo akong lips to lips mayor nayabag. Babay! Wapahon, siksihosan! Busi ikaw ra to. Dito ako. Kulot ko buhok, ha? Kulot ko buhok. Ay may kulot og buhok nga akong kita na. Agay. Si pamaka. Di na masag kakakita ang tanan ko nga wa man. Nagdamgo ko nga. Naki babay nga ka lips to lips di ma. Lips to lips di ma. Ni magkasaya. Sige Okay. pambabay ha. Mo dyan ang ipadamgo ko kay tinuod dyan nga na kay babay. Sabi nga lang mo ta ay. Bye bye kapuya naman di say. Kay magkasaya. Ang mas maayo na di sa kana imo ang pagkasilusa ba? Ibutang na sa lugar. Og di ganin mo ibutang sa lugar, may pay magbuwag na talaga kaya pa. Oh, di ay. Nabuwag ka. Magigbuwag ka na ako. Abing nasakpan natin ka. Okay, ultimo natog ko nayabag na ka, nagdamgo ra ka, imo na kung taho na. Ay. Kung saan ako pagrila, Piniyon tarong ito ni mong babay. Di, Sige, pagkamo, sariyo, pagkamo. Hmm. Pagkamo. Wala na imong unlan ata dito. Layas ito. Akong gamit. Arito. Hmm. Akong gamit, arito. Arito, akong gamit. Akong gamit. Manag po naman yung butang. Asa to akong gamit? Ihatag sa imong babay. Layas! Kuya ni mo nga. Bisidento na juga.